Sa paghatag sa pagpakabana sa kahimsog sa komunidad, gihimo ang Barangay Health Worker Summit diri sa Cebu Coliseum. Sa gipahigayon nga BHW Summit, gipasalamatan ni Governor Pambari 4 ang mga barangay health workers sa ilang pagserbisyo sa katawhan. Ang gobernador nalipay sa gipakita nga kadasig ug kaisog sa mga barangay health workers sa pagserbisyo sa kahimsog sa panglawas sa katawhan sa komunidad. Sa pagpasalamat sa bayanihon nga buhat sa mga BHW, gipahibaw ni Governor Pambari 4 ang pahalipay sa mga BHW. Usahan ako sa naglaluna, dili ko asistan, dili ko eskrap. You are partners in building a healthier Cebu. Mahusay ang nakita sa barangay, inyong report, inyong concerns, inyong pangkila para amo. Nangilang panalo, dili ko niyo ang plano lang sa taas dapat, ilan doon sa barangay, ang inuod na datos o inuod na Panginoon. That is why the province is strengthening barangay health stations, faster delivery of medicines, and better coordination during disasters. Kaya kung wala yung plano na sistema, kamo ang pinakamakasunod. Si Capitol Piso Consultant on Health Dr. Nikki Catalan, mapasalamaton og nipadayag sa iyang pagsaludo sa maisugon ug mahigugmaon nga serbisyo sa mga BHW sa Sugbo. Samtang ang mga BHW nalipay sa suporta gikan sa Kapitolyo. Adi-adi kayo sa event mo, daghan kayo mi, nalipay kayo dako, kay gari ni Nikog mo. Daghan mi niya o pahalipay, dako mga chaspa, or usawa niya, obvious. Within 65 years in service, 65 years old niya, 15 years in service, makadawat yun siya 10K. So, let's enjoy the program to our BHW here sa whole Cebu province. Thank you and more power. Thank you, go! Ang BHW Summit gitambungan sa mga BHW gikan sa kabaranggayan sa mga dakbayan ug kalungsuran gikan sa lalawigan sa Sugbo nga gipahigayon sa Cebu Coliseum. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.